Mga igsoon ko din ni Kristo, salamat sa gugma sa Dios, nilahutay taog, niabot na yun kita sa ikasiyam nga adlaw sa tong nobena. Busa dili kita magpanuko sa pagingon, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Mga hinigugma kong igsoon, nagkatigom kita dihin sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong gipasidunggan diya sa imahen ni Señor Santo Niño, nga gidala sa itong mga katigulangan sa unang mga katuigan diin niining atong kapupudan ug agig timaan sa iyang Diyos nung panalipod ug simbolo sa pagtuo atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot, ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato sa mga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin kita nagmasupilon ngadto sa atong Amahan sa langit. Busa kitang tanan mo ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa katanan. O ganinyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako iyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon aron yung iyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa itong mga sala, ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Amen.
Magampo kita. Amahan nga nasa langit, ilununtan namo ang Dios nga imong bugtong anak, bisan diya sa kaubos yang kinaiyang tawhanon, ug simbahon unta namo ang santo ninyo, ngamong Ginoo nga gamhanan, bisan diya sa kahuyang siyang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya, sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami pagdawat, uban sa kahinangop sa kabata sa iyang gingharian, dinhi kanamo, ug sa pagpadangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama, o giingnan nila siya. Tigulang ka na, og ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari ug nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo. Kay dili ka maoy gisalikway nila, kundili ako, kay dili man sila buot nga ako maoy maghari kanila. Busa gipahayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo, ngadto sa mga tao nga nangayo kaniyag hari. Giingnan niya sila, mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki, o himuon niya sila nga tigmaniho sa iyang mga karwahe, o mga sundalo nga magkabayo, o maguna sila sa iyang mga karwahe. Magtudlo siyag mga komandante sa linibo ka sundalo, og sa tagkaliman, og ang uban magdaro, og mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tigama sa mga galamiton sa gubat, og sa mga kahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babay, himuon niyang mga kusinera, og mga panadira, og tigama sa mga pahumot. Unya kuhaon niya ang labing maayo sa inyong mga kaumahan, mga parasan, og kaulibuhan, og ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagayod niya ang usa sa napulo kabahin sa inyong trigo og bino, og ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Unya kuhaon niya ang inyong mga sulugoon, og ang labing tambok sa inyong kahayupan, o gamiton niya sa pagtrabaho. Kuhaon niya ang ikapulo sa inyong kahayupan, og kamo iyang ulipon. Og niadtong mga adlawa, manghila kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo, apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel, og sila mingon kaniya, gusto kamig hari, aron may sama kami sa ubang mga nasod. Gusto kamig hari nga magmando ug mangulo kanamo sa panggubatan.
Human mabati ni Samuel ang gingon sa katawhan, gisugilo niya sa Ginoo kining tanan, ug ang Ginoo mingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo ug hatagi silag hari. Unya giingnan Samuel ang katawhan sa Israel, pamauli na kamo sa inyong syudad. Ang pulong sa Ginoo. Sa kanunay awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Sa kanunay awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang lungsod nga nakaila sa masadya nga singgit, diha sa kahayag sa imong naong, o Ginoo nagalakat sila. Sa imong ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among tamin, ug iyahas sa balaan sa Israel ang among hari. Sa kanunay awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Kinutulo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum, ug gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tawo, ug tungod niini wala nailuna sa balay nga ilang kasudlan, bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo.
Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa, giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Jesus, ug ilang gituntun ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus ang dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa, miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto og nakaingon sa ilang kaugalingon, "Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios? Walay tawo nga makapasaylog sala, kundili ang Dios lamang." Apan nasabot dayo ni Jesus ang ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila, "Nganong naghuna-huna man kamo sa ingon? Hain may masayon ang pag-ingon bangadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Karon ipailak ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahum dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidaig nila ang Dios. Sila miingon, "Sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama ni ini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Wala man tingali pari nga Agustino nga nahasagol kanamo diri sa altar mo na nga tuguti sa ko pag-ingon ani ninyo. Nakamatgon ko nga sa nagkaduol na ang piyesta, naana lang ta sa remaining 3 days sa atong tinuig nga piyesta, nagkalisod na ang pag-anhi dinhi sa Basilika. Huot ang daan, lisod ang agianan sa sakyanan, walay kalingkuran, unya giuwan pagyudta mo na nga ato-ato alang ni kung maglisod ka na mo pagpadayon pag-anhi sa Basilika, sa unahan dapit dinhi tapad sa University of San Carlos, to ay simbahan dito. Unya daghang kalingkuran, no? So aylan niyo paibawa ang mga pari ha, kay basig di na ko pabalikon sunod tuig, ato lang na. Basta kay bawo mo nga to ana dito niya. Dool pa gyud sa imol, no? Nya man sa misa na ituron nga baligya dito nga tag 25 ra gyud. OB flavor, chocolate flavor o classic turon, no? Niadtong Domingo sa gabi samtang nipaingon ko sa Country Mall dapit, dirimi ni Agi sa daan na ang mahumutang ang kanang Coast Guard nga opisina. O bumper to bumper ang kahimtang sa trapiko tungod lagi kay nagpadayon ang mga kasaulugan sa Pista Senior dinhi sa Basilika. O niya kay bawamantangan nini mga panahona, all roads lead to the Basilica. Kay kita naamantay tinuig nga pagyukbo sa lugar diin nagsugod ang kasaysayan sa atong pagkakristuhanon nga katawhan diha sa atong pagyukbo sa imahen sa paghigugma sa Dios nga gipadayag kanato diha ni Señor Santo Niño. Muna nga all roads, rightly so, leads to the Basilica. Muna nga nakamatgon mi samtang naungot ang traffic nga dunay ni parking day sa kilid, usa ka amahan nga ni kanaog didto ug nagsunod-sunod ang iyang gamayng anak nga lalaki, unya iyang gipakanaog gikan sa luyo nga bahin sa sakyanan ang kanang muraog shopping trolley bitaw, kanang basket nga dunay ligid nga guyuron sa uban kung mangumpra sila. Unya dunay say gikarga sud niadto nga pagtan-aw nako kana day mga folding chairs nga makitaan bitaw natong gibaligya sa gawas, no, nga kalingkuran sa mga naaral sa gawas sa simbahan na nimba. Ug ubay-ubay ang iyang gidasok didto.
Unya nagpagtanaw pa nako sa unahan, luyo dai niya ang iyang asawa didto nagbarog, nagkugos og gamay kay nga bata nga bago pang natawo, nagguyod pa gyud og laing anak nga babae og nakaingon ko nga kining sila way duda mo paingon pa ni maglakaw sa seniors diri sa Basilica para manimba sa nobinaryo, no? Unya samtang nagtan-aw ko niya na ang akong driver nga gisakyan, driver di sa usa sa mga kamarera nga gitahasan nga muilis sa senyor sa Bisperas, niingon siya nako nga ako pod padre kada Sabado mulinya gyud ko bahalag unsa kadugaya aron makahawk sa senyor kay sukad sa kong pagkabata mo na buhaton sa akong mama uban nako o mo na imong buhaton sa akong mama ug ako nang gipadayon hangtod karon. Unya ningon siya, last year padre gipaapas man ko sa akong amo ka ako'y gipada sa sinina sa senyor kay nag-una man sa diri sa simbahan ug nakasud ko dito sa lawak din ilisan ang senyor ug nakahikap yun ko sa tiil sa imahen sa Senyor Santo Niño ug nakaingon ko sa akong kasing-kasing padre, wa day ka malimot nako Senyor Santo Niño, nakailaday ka nako ug ningon siya hinawton ta nga karong tuiga suguon gyapon ko sa akong amo nga matud sa sinina sa senyor para makahikap gyapon ko. Ang atong kahimtang karong buntaga, uwan, daghanta, naglisod ta pag-ingon ng matatag kadlawon, sama-sama nahisama gyud sa kahimtang sa ebanghelyo nga atong nadungog karon nga si Jesus gipon sisukan, gipundukan, gialirungan sa daghang mga tawo nga minangop kaniya tungod sa iyang kaluoy. Nadungog man gud nato sa misunod nga sa nilabay nga tulo ka adlaw, nining bag-ong tuig, nining unang semana sa ordinary time, ang mga sugilanon kung nagtugan ka nato sa kinaiya ni Jesus, no? Nakahinumdum ta nga giayon niya ang ugangan ni San Pedro nga gihilangtan. Usa ka sakit nga sa panahon ni Jesus gituhuan nga maayo lamang kung daghang iyam-yam nga pagampo o mga ritual nga himuon para maabog ang sakit. Apan si Jesus dunay awtoridad sa pag-ayo niini, dili lang tungod siyang gahom isip Dios nga nagpakatao, kundi ang awtoridad nga nagagikan sa iyang kasing-kasing nga mubati sa mga panginahanglan niya nga iyang mga sugatan sa iyang pagpadayon paglakaw nining panagway at the face of this earth. Unya nadungog po nato nga naisanlahon kagahapon nga iyang giayo nga naikog taon ug niingon pa nga Ginoo kung buot ka mahimo bi ako nimong ayuhon ug si Jesus ningon buot ako ayo pagduda niya na. O karon lain na po nga healing incident, paralitiko na po nga gihatod sa upat niya ka mga higala ngadto kang Jesus. O sama ka nato naglisod sila pagduol kang Jesus kay daghan ra gyud kayong tao o gamay ra ang lugar. Muna nga kining upat ka mga higala sa paralitiko, nakakitag paagi, mikatkat, gibuslutan ng atop, gipakanaog, haron mahatod gyud nila sa tungod ni Jesus ang ilang higala nga nanginahanglan sa kaayuhan nga nagagikan lamang sa manggiluluyon nga kasing-kasing ni Jesus. Apan si Jesus nagdaig ug si Jesus nagdaig sa ilang pagtuo. Ang unang punto nga atong timan-an nga bisan tuod og nibati ta nga layo rata sa imahen sa Senyor, layo rata diri sa altar, narata sa dahan nagtindog, urto paganita nga ita sa may dapit sa City Hall nagbarog og nitambong nining misaha. Si Jesus nakakita nimo. Si Jesus, ang Senyor Santo Niño, nakaila nimo. Si Jesus, ang Senyor Santo Niño, wala malimot kanimo. Ang iyang gipangayo, dili ang gidakon sa Santo Niño nga imong dadon dire, pagtuyo. Dili sa gidaghanon sa kandila nga mo idagkot, kundi sa gilagmon o kalig-on sa imong pagtuo ng pagsalig sa iyang kaluoy. What is asked of us is our full trust na dili ta mong ingon nga Ginoo nganong imo man kong gilisod-lisod o gato siyang mahayan. Ganong naamang ko ang problema ha. Dili ta mo tuo nga gikastigo ta kay nakasaha ta mo nang naingunani na atong kaimtang. Dili ta magduda nga ang Ginoo di undunay laraw sa kaayuhan alang sa atong nindot nga kaugmaon ug dili sa atong kapildihan. Ug nga dili siya magpiyong-piyong o magpakabutabungol kanato nga binangop kaniya kundi Jesus cares for us. Kay siya mao ang batubalani sa gugma. Munang kung unsa may rason nga naamo dinhi, timan ang inyong puhunan,
ang lig-on nga yun nga pagtuo nga muuli mo nga madawat ninyo ang labing nindot nga panalangin nga ikatagana sa Senyor Santo ninyo tungod sa inyong pagsimba kaniya dinhi. Isipa nga kining uwan nga magpadayon hangtod sa misa, mura ni siya uwan sa ting-ani nga kamo ang yuta nga gitamnan sa daghang mga liso sa panalangin o sa inyong pagpauli unya kay nabisbisan naman mo sa uwan mo sa lingsing kini og inyong matagamtang ang bunga sa pagampo nga inyong gida dinhi karong adlaw at tubangan sa imahen ni Senyor Santo Niño. Ikaduha, ang kining grasya, kaluoy, hinabang, milagro nga atong madawat, dili ni siya taphaw, kundi pasiuna lang ni siya sa mas lawom pa nga kaluoy nga ikatagana sa Dios kanato labang sa pagsulbad lang niya sa itong mga problema sa kinabuhi. Kundi nagpaingon niya sa kaluoy ngayong itagana sa kapasayloan sa atong mga sala. Kay kita nga mga anak ni Kristo sa binunyagan, mga masupilon man o mga makasasa nga dagko. Apan ang iyang kaluoy nagpabilin. Ang kaluoy nga hinabang sa tawhanong kahimtang, hinabang nga umaabot sa langit nun nga kahimtang. Haron kita ugma damlag tigumon niya dito hangtod na sa kangturan sa iyang gingharian. Manabitaw ng inigari na to sa simbahan, daghang kay nindot nga buwak nga itong makitaan, dili man na siya adorno. Sa liturhiya, usam na siya kapahinumdom nga dinhi sa altar mahabalikta sa paraiso nga nawala kanato tungod sa sala, tungod ko dunay grasya o pasaylo. O kung tanawon po nato pagdali, ang atong tema karon nga naghisgot kanato sa atong kahiusahan diya ni Kristo, nagikan sa mga sinuwat ni San Agustin nga gigamit sa tong Santo Papa sa iyang papal motto nga diha sa usa kita nahiusa in illo unum unom, no? Gikan na sa gisuwat ni San Agustin nga kita daghan apan dinhi sa Ginoong mahiusa rata, kahiusahan nga mulungtad hangtod sa kanturan. Og kung tanawon po nato diri sa altar, makitaan gyud nato ang simbolo sa spirituality sa mga sa Agustinian Fathers ni San Agustin nga nay kasing-kasing nga nagdilaab, gibangkaw og pana, unya nagipatong og libro kay nahinumdom man ta nga sa kinabuhi ni San Agustin nagsugod ang iyang kausaban, ang iyang conversion sa diyang nakadungog siya tingog nga nagkanayon punita og basaha og iyang napalgan ang balaang pulong sa Dios og niingon siya nga ang akong kasing-kasing gipana nimo Ginoo. O kini kisamaran niya haron kini magpabilin nga mag-alindasay, magpangita hangtod nga mapalgan niya di ang Dios nga muoy iyang kapahulanayan nga dayon. You have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they come to rest in you. So sa atong pagpabayon dinhi pag-ani sa Senyor, pangayoon natong maong grasya nga our hearts will come to rest in Him. Unya, sa katapusan, sama sa nahitabo din sa Ebanghelyo nga ang talagsaon nga kaayuhan nga nahitabo sa paralitiko, nakapahingangha sa mga nagtanaw nini nga kaingon sila nga, sukad masuktad, wala pa yun may kakitag, ingunami nga panghitabo. Siguro kung doon ay mga dumuduo nga muari karon nato, makaingon yun sila, sukad makasukad, wala pa gid may kakitag ingunani nga matang sa pagtuo og debosyon sa Ginoo kaysa simbahan nga sugbuanon diin naa ang Santo Niño. Sa kana lang pagwarawara nato sa tong kamot samtang awito nato ang batubalani sa gugma, daghan na gyud ang matandog ni ana nga dumuduong. Kay timan-an nato layo na biya kay naabdan ang debosyon sa Santo Niño sukad sa karaan. Sa bata pa ko, kay numdumyo ko nga ang imahen sa Senyor Santo Niño, gisandig ra gyud ang bungbong tungod sa altar nga iyang nahamutangan karon. O ginigpista, ibalhin diya sa tunga sa altar, kay ron mahagkan og maduol. Og sa una, ang mupuno sa kadalanan, ang mga taga-bukid ra gyud tawo nga mulugsong pagtuyo og mamista nga magbaon og banig. Apan karon ang tibuok pinasod nga Pilipinhon ni anhina sa tugkaran sa panimalay sa Dios dinhi sa Basilika dina ang Senyor. Muna ang mga Pilipino po nga madagsang sa bisan dasang dapita sa Pilipinas, gawas sa nasod, magbawon sa Santo Niño,
magsaulog sa sinulog, magpiesta sa Senyor, o sigurado ko nga kanang maong debosyon, usa ka pagsaksi nga sama sa gibuhat sa upat ka mga higala, madala nila sila nga maglisod pagduol sa Ginoo tungod sa ilang kahimtang. Nga atong pagtuo, makadanipod nga ang mga napiangan sa sala, ang mga napiangan sa daghang suliran sa kinabuhi, makapag o paglaom, kaluoy o kaluwasan tungod sa atong pagsaksi diha ni Senyor Santo Niño. Busa kitang tanan, muingon pag-usab, Viva Senyor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva el Señor! Palihog manindog. Nakita sa atong Ginoong Hesus ang pagtuo sa mga higala sa paralitiko o giayo siya ingon nga tubag sa ilang pagtuo. Isip parianong lungsod pinagi sa tong bunyag, nagkahiusa kita diya sa pagampo alang sa tong kaugalingon ug alang sa tong mga kaigsuonan. Uban sa hugot nga pagtuo mga muyo kita kang Kristo diya sa pag-ingon, Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, nga ang tanan maluwas ug makadangat sa kaalam sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang kadait maghari sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga pamilya, sa atong katilingban ug sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ngang atong mga pulong ug buhat makadasig sa uban aron mapaduol sila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo Kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura didto sa binaliw, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan, ug ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabus ug mga nanag-antos sa kinabuhi madala ngadto sa kinatibuk-ang kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo, magpuyo diha sa kahingpitan sa kinabuhi didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, imong gipadala ang imong anak aron kami mamaayo ug mahiuli sa mong kaugalingon ug makaanha kanimo. Ihatag ka namo ang grasya sa pagpadayag sa imong makaluluwas nga mga buhat ug sa pagsaksi kanila pinagi sa balaan nga pagkinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo nga ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa
O Diyos sa mga mahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata si mong anak, nga nahimong usa kanamo, himuha nga kining sakripisyo, din kami naghatag kanimo sa angay nga pagsimba, mapagsiuli kanamo nga na kanimo sa hingpit, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ta ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-iladya ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyong pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nga nasa imong langit nung kingharian. Ubusa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami puno sa kalipay diha sa mong pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw gadaygon, ug amo ikaw kahimayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagawom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita samahan ginamit ang pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, hatagi kami sa kalinaw karong adlaw aron diha sa kagawasan sa hustisya, ang among katilingban mulambo ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa mong hari, Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kanimo. O karon natong itunol ang timaan sa itong pag-inigso unay. Cordero sa Diyos, na
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga mahanin ng santos nga Eucharistia, imong gitagbaw nga mong kagutom, uban sa Senyor Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kahalam o grasya, ug masayod nga makapahimot kami kanimo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Dalion na to karon paglitok ang mga pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matapis o yamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa iyong paghigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa mo mga kasaypanan o kaayo nga walay sama, hayagi og ling-una nga akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaoton ta nga tinabangan si mong grasya matuman nako kining akong saad aron makaambit diya kanimo sa himaya sa langit. Amen. O Senyor Jesus, Senyor Santo Niño, nga may gugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan o nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos nagaday o nagaampo ako kanimo, natagan ako sa imong grasya o nga akong gipangayo ko nining nobina. Kung mahiangay sa imong kabubuton o makaayo sa akong kalag sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikasiyam nga adlaw pangamuyo. O Jesus nga may gugma o niyamot, nga gipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan, pinaagis pagtabang kanina sa ilang mga kinanglan. Nagluhod og nagsimba ko kanimo, uban sa mainiton nga punungan sa mga serafines, nga nagdilaab sa ilang putli nga pagigugma kanimo. Nangamuyo og nagpakiluoy ako kanimo, nga paduktan mo ako sa imong Diosnon nga gugma, nga dili unta mapalong, aron higugmaon og simbahon ko ikaw, nining kinabuya, ug hiaguman ko sa walay katapusan sa kahimayaan sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayon ni Senyor Santo Niño, nga dunggo ng atong mga pagampo ug mga petisyon niining Eucharistikanhong selebrasyon. Iyan po nato na usa dinhi nga nanimba karon ko siyang bana nga nagsaulog sila sa ilang anibersaryo apan ang asawa in town nagsagubang sa hulga sa sakit nga kanser nga unta ang kayuhan nga gipangandoy ihatag kaniya. O Dios nga matamis o yamot nga Senyor Santo Niño, tuburan sa matuod nga paghigugma, nagluhod akong nagasimba karon sa imong kamahalan ug nagampo kanimo nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes ug ang mga sismatikos aron makailaw magasimba sila sa imong pagka-Dios. Hinauton ta nga managbalik kanimo ang mga makasasa nga mahinulsulon, papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio nga sa mga kasakit nila
Utagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya sa imo sa langit. Amen. Amen. Daigon ug sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Amen. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay paybalo og mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Menauri del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug minito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 5:30 sa buntag, Misa Nobina, niining ikasiyam nga adlaw sa nobenaryo. Sa Mass og Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, Choir, nga mao ang San Isidro Labrador Faris Choral, Talamban, Cebu City. Tanang volunteers ug sa tanang mga bisita og dibuto nga mitambong og nagsunod sa social media karon. Sa kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibrar ni ining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider og homilist. Siya mao ang theme moderator, Our Lady of the Holy Rosary Fares, Cebu City, si Reverend Monsignor Joseph C. Tan. Laing masipang pakpak alang kaniya. Og labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Señor Santo! Viva Pit Señor! Masipang pakpak kang Senyor Santo Niño. Dagang salamat o palihog manindog para sa katapusang panalangin. Himuon na nato ang bendisyon sa mga kahimanan sa debosyon, mga imahin sa Senyor, ngayong gibit-bit o gubang pang mga religious articles. Bagampo kita. Amahan sa langit, nagadayag kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nga ni sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon. Ug tudloy kami sa paggamit nini aron makatabang kanimo kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdon nga pag-ampo. Himo ang Ginoo nga magpadayon kami pagtubo diha sa pag-ampo, makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa mong kinabuhi, ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Pangayo karon ang Dios nung panalangin. Si Senyor Santo Niño, manalipod unta og manalangin sa tong nasuduban sa kabunda sa iyang grasya. Amen. Magiyaw ta siya sa tong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan sa atong mga kabataan. Amen. Ug bugkuson unta niya kita sa panaghiusa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong bawno ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Dagang salamat ug maayong buntag sa tanan. Viva Pit Señor!